Shabbat Shalom, kanatong tanan, mayong gabi. O welcome na sa mga igsoon sa atong short message alang niining Shabbat. Ingon sa Biblia manggod mga igsoon nga matud pa sa Biblia sa 2 Timoteo 4:2, proclaim the word, be urgent in season and out of season, reprove, rebuke, and exhort with all patience and teaching. Sabi ni siya pa, iwali ang pulong, may kahigayonan ka o wala. Magmadasigon ka niini. Himo ang pagpamadlong, ang pagsaway, o ang pagpanambag diha sa tumang pagkamapailubon o sa pagpanudlo. O apan sa Hebreo, mga igsoon, giingon dito sa Hebreo nga pagkasulat sa 2 Timoteo 4:2, Kera et dibar, bishrato, welo, tekdal, mikrogam, ito, wigam, bilo, ito, obikol, orek, rokaka, hokiak, tokiak, witig ar, witaz hir, lipi, kol dibar, haturah. Read the word in his service and do not cease to read both in time and even without in time, and in all the length of your spirit, prove, rebuke, reproach, and shine according to all the word of the Torah. Sa ato pa, basaha ang pulong diha sa pag-alagad kaniya, o ayaw paghunong sa pagbasa sa panahon, o sa bisan sa dili panahon, o sa tibuok nga gitason sa imong espiritu, pamatud-i gyud. Himoa ang pagpamadlong, pagsaway, o ang pagpasidlak sumala sa tanang pulong sa Torah. So, ang Hebreo nga pagkasulat anang 2 Timoteo 4:2, naagyoy Torah, lipi kol dipre at Torah. Sumala kono sa tanan nga gisulti o mga pulong sa Torah. Atong itudlo ang tanan nga gisulti diha sa Torah. Muna ang among pagpanudlo mga igsoon o pagwali naagyoy Torah. Iwali ginamo ang Torah sa Adonai. Ang Torah sa atong nihibaluan, sugo og balaod sa atong Adonai. So sa atong pagpadayon, ingon ang Biblia, iwali ang pulong, may kahigayonan kita o wala. So dalaygon kayo ang Adonai, kiin ano, ikulim laasot dabar ni gid haimit, ilabiad haimit. Kaya wala kitay mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan, kundi sa pagdapig sa kamaturan. Usbon ako, Shabbat Shalom kanatong tanan, Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo, mga Israelita, nga napatlaag sa tibuok Pilipinas, o sa tibuok Israel. Shalom alino, we all call Israel. Ang kalinaw, maana ka nato, o sa tibuok Israel. Dalaygon kayo nga Adonai, mga igsoon, o atong ipadayon ang atong topic, nawa na to matiwas ni atong miaging mga panahon, na nag-short message study o naghatag ta gamay nga mensahe. So atong ipadayon, unsa di ay ang ilhanan sa iyang katawhan. No? Muni atong dapat susihon og maayo, samtang nangalagad ta. Unsa di ay ang ilhanan sa iyang katawhan. Ang Biblia naghatag ba kanato og ilhanan? Unsaon pag-ila ang iyang katawhan? Ang tubag, yes. Ang Biblia naghatag kanato sa tin-aw gayod sa ilhanan sa iyang katawhan, mga igsoon. Kung ang tao, mga kaigsunan, mususi lang yun unta, mususi lang yun unta og maayo sa gisulti sa Biblia, bahin sa ilhanan sa katawan sa Elohim, dili na unta ang tao magkasaag-saag pa, mga igsoon. Dili na unta ang tao magkasaag-saag sa pagbalhin-balhin og mga sikta sa tinuuhan sa pagpangita sa kamaturan. Karon, unsa man di ay ang ilhanan siyang katawhan? Milagro ba? Pisti ba? Ngalan ba sa reliyon? Ngalan ba sa pundok? O ngalan ba sa simbahan? Mao ba na may suon? For in fact, daghan ang nagdebate karon mga igsoon bahin sa ngalan sa ilang simbahan,
nga kuno mabasa sa Biblia. O sama niya ng Iglesia ni Cristo, Church of God, uban pa diya nga mga pundok sa tinuuhan, nagdebate sila bahin sa mga ngalan sa ilang simbahan. Apan atong pasultihon ang Biblia kung unsa gayod ang ilhanan nga gihatag sa iyang katawhan, mga igsoon. Ngalan ba sa simbahan? Sama gidebatihan sa uban? Atong basahon, mga igsoon, ang Mateo. Balikan na to ang Mateo Kapitulo 7, versikulo 21 ngadto 23. Dili ang tanan magtawag kanako Ginoo, Ginoo o Adonai, Adonai, makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. So mo na gisulti sa Mateo 7:21. Wala mag-ingon nga kadto lamang nagdala sa kartula sa simbahan. Nagdala sa kartula sama ng Iglesia ni Cristo, Church of God, mao'y makasulod sa gingharian sa langit. Wala ingnan niya na. Ang giingon kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atoa sa langit. Usas ilhanan siyang katawan ang nagtuman sa kabubuton sa langit ng amahan. Timan mga igsoon ha, nga ang Adonai di ay nangita ni adtong nagtuman sa iyang kabubuton. Dili sa ni adtong nagsupak. Og timan ini mga igsoon nga ang iyang mga sugo, mitzvot og mga balaod, Torah, mao kana ang iyang kabubuton. Sa ato pa kadto lamang nagtuman sa iyang mga sugo og mga balaod, maoy makasulod sa gingharian sa langit. 22. Ni adtong adlaw daghan unya ang muingon kanako Adonai, Ginoo, Adonai. Dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Elohim tungod sa imong ngalan? Naghingilin sa mga yawa tungod sa imong ngalan? Naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala pahawa kamo. Dinhi mga igsoon, sa Chronological Gospel by Michael Rood, iyang gisulti diri, I never knew you, depart from me, you violator of the Torah. Sa ato pa, ang pulong nga makasasala, nga giingon dito sa binisaya, mga makasasala pahawa kamo, kanang pulong nga makasasala, gihubad na siya nga violator of the Torah, masinupakon sa Torah. Nganong wala man sila hiilhi, o nganong wala sila mailhi, tungod kay wala sila ilhanan sa iyang katawhan. Ang ilhanan magsuon, ang ilhanan nga dili ka iyang katawhan, mao nga violator ka sa iyang Torah. Unsa man di ay ang ilhanan siyang katawhan? Ang usa sa ilhanan siyang katawhan mao kadtong una nagtuman sa iyang mga sugo ug mga balaod, Torah. Kay kana ang iyang kabubuton. Kung violator ka sa Torah, dili kaniya ilhon nga iyang katawhan. Munay unang ilhanan. Ang unang ilhanan siyang katawhan nagtuman sa iyang Torah. Kay kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan, mao'y makasulod sa gingharian sa langit. Atong basahon ang Jeremias 7:23. Apan gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan. Tanawang isulti sa Jeremias 7:23. Gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan, aron ako mahimong ilang Elohim, og sila mahimong akong katawhan. Kanos ka mahimong katawhan? Kung mosunod ka sa iyang kasuguan. Pag di ka mosunod sa iyang kasuguan, moingon di siya, wala ako makaila kaninyo. Nga naman, dili ka mo iyang katawhan. Kung di ka magsunod sa iyang sugo, dili ka iyang katawhan. Muna siya, wala ako makaila kaninyo. Muna gingon diri sa Jeremias 7:23, gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan, aron ako mahimong ilang Elohim, og sila mahimong akong katawhan. Gisugo ko sila sa pagkinabuhi, sumala sa akong kabubuton, aron magmauswagon sila. Sumala sa akong kabubuton. Ang sa Mateo 7:21, kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa amahan. So, ang pagtuman di ay sa sugo ug balaod, maoy kabubuton sa amahan, mga igsoon nga langit. Ay pa di ay ka mahimong katawhan sa Elohim kung mosunod ka sa iyang mga kasuguan. Sa ato pa, ang tanan nga wala magsunod sa iyang mga kasuguan, klaro nga dili iyang katawhan. Sumala sa Biblia, mga kaigsunan. So, kumusta kamong mga Kristiyanos?
Kumusta mo mga Kristiyanos? Nagsunod ba mo sa iyang mga kasuguan? O nakigdebate ba kamo sa iyang mga kasuguan? Muna akong pangutanan ninyo. Kamong mga Kristiyanos, kumusta mo? Nagsunod ba mo sa iyang kasuguan? O nakigdebate mo sa iyang kasuguan? Tataw, nga kadtong mga supakan sa iyang mga sugo o balaod, mga igsoon, mao ang ilhanan, mao ang iyang ilhanan sa dili niya katawhan. Kadtong nagsupak, ilhanan na siya nga dili iyang katawhan. Kinsa man ni sila nga mga supakan sa sugo ug balaod? Ang tubag, silang tanan nga mga Kristiyanos. Mailhan nimo nga supakan sila kay ang ilang pagsimba atol sa adlawng Domingo. Ilhana na nga supakan ka sa iyang sugo ug balaod kay nagsimba ka kaniya giatol nimo sa adlawng Domingo. Ikaduha, nagkaon ka og hugaw sama sa baboy, og uban pang mga hugaw nga mga mananap, og hugaw mga isda, og nagkaon ka sa dugo, og nagsimba pagyud ka sa mga ribolto, og mga Dios-Dios, nagsaulog sa mga paganong mga festivals, sama ng Christmas, Halloween, etc. Sa ato pa, ang tanang mga supakan, gikan sa pari, mga pastor, ngadto sa mga membro, giabog og dili makasulod sa gingharian sa langit. Mao na ang gisulti sa Biblia, mga kaigsunan. Sa ato pa, ang paghimog mga milagro, pagpropesiya, pag-ayog mga masakiton, o paghingilig sa mga yawa, o pagsangyaw, dili di ay kana mao'y ilhanan sa iyang katawhan. Ilhanan nga nagsupak mo, akong baliko na, kay nagkaon mo baboy, o nagsimba mo sa Ginoo, atol sa adlang Domingo, ilhana na sa inyong pagkamasinupakon sa iyang Torah. You are a violator of the Torah. Dili ako gasulti, ang Biblia may nagsulti, may igsoon. So, ingon ani unta ang tubag sa Adonai kanila. Moingon unta nga Adonai dito sa Matthew City 21 ngadto 23. Welcome. Maano unta nga Adonai? Welcome sa tanang nakaayog mga masakiton. Welcome sa mga nagpropesiya. Welcome sa mga naghingilin og mga yawa. Sa mga nagsangyaw sa akong ngalan, welcome mo diri sa akong gingharian. Maunta na gitubag sa Adonai kanila mga igsoon. Pero ang makasusubo kay ang tubag sa Adonai kanila, wala ako makaila kaninyo. Pahawa kamong mga supakan sa balaod. Depart from me, you violator of the Torah. Munay pait mga igsoon. As kang luoyag yun mga igsoon, kung mao naunya ang inyong madungog nga itubag sa Elohim kaninyo, inig-abot sa hukom. Unang rason nga wala sila mailhi sa amahang langit nun, kay gisupak nila ang iyang mga sugog balaod. Mo ginay unang rason. Nganong di ka ilhon unya, inig-abot sa judgment day, di ka ilhon sa amahang langit nun, kay gisupak nimo ang iyang mga sugog balaod. Ikaduha, kay wala sila makaila sa iyang ngalan. Nganong wa ka mailhi? Kay wasa daay ka makaila sa iyang ngalan. Kay nagtuo manggod sila magsuon nga ngalan nga Jesus Christ nga ilang gisangyaw mauna ang iyang ngalan. So mao na hinungdan nga niingon sila nga nagsangyaw kami sa imong ngalan pero ang ilang gisangyaw Jesus Christ di ay nga ngalan mga igsoon. Nagtuo man lagi sila nga mao na ngalan sa Misaya ang Jesus Christ. Manang ingon sila nagsangyaw kami sa imong ngalan. Unya nganong nitubag mga Adonai kanila nga wala ako makaila kaninyo. Nganong wa man siya makaila kay ngano man? Kay wala man sa gani mo makaila sa akong ngalan. Jesus Christ yung gisangyaw, nga di man Jesus Christ akong ngalan. So, muna'y pait mga igsoon, Yeshua HaMashiach, di ay ang ngalan sa atong manluluwas. Ang atong Misaya. Yeshua HaMashiach, dili Jesus Christ. Muna nga, di yun mo niya mailhan. Kaya magaisan mo makaila siyang ngalan. Tinoon na, nagkrusada mo. Nagpuasa mo, tag 40 kadlaw, 21 kadlaw. Nagpingilin mo mga yawa. Nag-ayo mo mga masakiton. Unsa ngalan na inyong gigamit? Jesus Christ. Nya di man na mo ngalan. Mo nang diigin mo mailhan. Wala ako makaila kaninyo. Kaya wa man sa gani mo makaila sa akong ngalan. Mo na isulti unya sa Adonai kaninyo mga igsoon. So, padayon ta sa ilhanan. Unang ilhanan pa ning atong gisgutan siyang katawhan. Unang ilhanan nga ikaw iyang katawhan nagtuman ka sa iyang subog balaod. Pinadayag 14:12. Unsay gisulti dire? Pinadayag 14:12. Revelation 14:12. Kinahanglan nga mulahutay ang katawhan sa Elohim, Katawhan sa Elohim.
Sila nga nagtuman sa mga sugo sa Elohim. Kinsa ang katawhan sa Elohim? Sila nga nagtuman sa mga sugo og nagmatinud-anon kang Yeshua. Sato pa, kung giila sa Biblia, sa Revelation, nga ang katawhan sa Elohim, sila nga nagtuman sa sugo, kadtong wala magtuman sa sugo, kadtong nagsupak-supak sa sugo, dili to iyang katawhan. Imposible, duhay ang katawhan. Ang nagtuman sugo, katawhan niya. O ang masinupakon sa sugo, iya lang pong ilhon niya ang katawhan. Di na may tabo nga duhay pananaw ang Elohim. Duhay dawaton ng Elohim, dili. Bisan ang pinadayag nagpamatuod nga ang katawhan sa Elohim ang igsoon, sila nga nagtuman sa mga sugo sa Elohim. Mo na gipamatud-an sa pinadayag 14:12. Ang katawhan sa Elohim katulang nagtuman siya mga sugo. Dili ang nagsupak, dili ang nakigdebate sa kasuguan. Sa ato pa, ang tanang mga Kristiyanos nga nagsupak sa mga sugo o balawod sa Elohim, silang tanan dili katawhan sa Elohim. Kung sila dili katawhan sa Elohim, kang kinsa sila nga katawhan? No, kamo nalay mutubag ni ana. Kung dili ka katawhan sa Elohim, kang kinsa ka nga katawhan? Unya mo angkon kang katawhan ka sa Elohim, mangutana ko, nagtuman ka sugo o nakigdebate ka sugo? Kung nakigdebate ka sa sugo balaod, dili ka gyud nga katawhan. Dugang pangpamatuod sa pinadayag 12:17, Revelation 12:12-17. Napungot pag-ayo ang dragon, ang yawa, mga igsoon. Nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babae. Kinsay kaliwat sa babae? Kinsa ning babae? Israel. Nakig-away sa tanang kaliwat sa babae nga maong Kehela, mga igsoon. Og sa tanan nga nagtuman sa mga sugo, asa nakig-away ang dragon? Ang yawa. Nakig-away ang yawa, mga igsoon. Napungot ang yawa o nakig-away ang yawa sa tanan nga nagtuman sa mga sugo sa Elohim og nagmatinumanon sa kamaturan nga gipadayag ni Yeshua. So, kinsay kontra sa yawa? Ang tanan nga nagtuman sa sugo. Kontra sa yawa, ang tanan nga nagtuman sa mga sugo. Sa ato pa, amigo di ay sa yawa, ang tanan nga nagsupak sa mga sugo sa Elohim. Mao na inyong gusto? Amigo mo sa yawa. Amigo sa yawa ang tanang Kristiyanos nga supakan sa mga sugong balaod. Amigo sa yawa ang tanang nagsimba sa Sunday, Domingo. Amigo sa yawa ang tanan nga nagkaon og baboy, ug uban pang hugaw nga mga mananap, og hugaw nga mga isda, ang tanan nga nagkaon og dugo, amigo ni Satanas, mga igsoon. Ang tanan nga nagsimbag mga Dios-Dios, amigo ni Satanas. Ang tanan nga nagsangpit anang Hesus nga ngalan. Napungot pag-ayo ang yawa, ang dragon, og nakig-away siya sa tanan nga nagtuman sa mga sugo sa Elohim. Kinsay kontra si yawa? Ang kontra niya, nagtuman sa sugo. So kami, nga nagtuman sa sugo sa Elohim, kontra mi si yawa, mga igsoon. Kamo, amigo mo si yawa, kay makigdebate man mo sa sugog balaod. Di ba? Ang tanan nga mga pastor nga masuko sa among pagwali, sa mga sugo sa Elohim, sila kauban sa diay, mga igsoon. Sila kauban sad. Ang Biblia naghatag ba kanato og ilhanan unsaon pag ila ang iyang katawhan? Mga igsoon, atong pangutanan ang kaganina, ang tubag na to, yes, mga kaigsoonan. So, ang mga pastor nga nagsupak, mga igsoon, sila kauban sa diay, mga igsoon, ni Satanas, kauban sa diay sila ni Satanas, mga igsoon. So, anitas ikaduhang ilhanan ang ikaduhang ilhanan sa iyang katawhan, mao nga nagbantay sa iyang adlaw nga igpapahulay. Exodus 31 versikulo 12. Ang Adonai miingon kang Moshe, padayon ta ngadto sa unahan. 13. Sultihi ang katawhan sa Israel, nga kinahanglan tamdon ninyo ang akong mga adlaw igpapahulay, kay mao kini ang ilhanan tali kanako og kaninyo og sa inyong kaliwatan. Klaro na kayong gisulti diri sa Biblia, unsa ang Shabbat, ikaduhang ilhanan siyang katawhan. Ang Shabbat, tamdon ninyo ang adlaw igpapahulay, kay mao kini ang ilhanan. Ilhanan, ang atong topic, unsay ilhanan sa iyang katawhan. Ang tubag sa Biblia, ang Shabbat, maoy ilhanan sa iyang katawhan. Ilhanan tali kanako og kaninyo og sa inyong kaliwatan, aron kamo masayod nga ako ang Adonai, maoy nagpili kaninyo aron mahimo kamong akong katawhan. Ang Shabbat di ay, mga igsoon, mao ang ilhanan sa iyang katawhan. Dili ang mga milagro nga imong nahimo, dili na mo ilhanan. Shabbat ang ilhanan tali kanako og kaninyo og sa inyong kaliwatan.
Samtang ana ay kaliwatan ng Israel, mga kaigsuonan, ang Shabbat magpabilin nga mao'y ilhanan sa iyang katawhan. Ikaw, mga igsuon, apil ka ba sa kaliwatan sa Israel? Ha? Hinumdumi, Israel ang gipili nga mahimong iyang katawhan. O bosa ang Israel, gihatagan niyang ilhanan nga mao ang Shabbat. Tali kaniya og sa katawhan sa Israel. Versikulo 14 sa Exodus 31. Bosa kinahanglan tamdon ninyo ang adlaw nga ipapahulay, kay gibalaan kini alang kaninyo. Oh. Ang Shabbat gibalaan alang sa Israel, dili ang Sunday, dili Domingo ang gibalaan, kundi dili Shabbat. Ang dili magbalaan niini kinahanglan patyon. Ang magtrabaho sa adlaw ipapahulay poohon gayon. Nganong ang mga Kristiyano sa mga igsoon, dili man magtagad niini. Ha? Kay tingali nagtuo sila nga joke lang kini mga kaigsunan. Kanang giisulti sa Exodus 31:14, wa na tagdas Kristiyanos kay nagtuo guro sila nga joke lang na siya. Nangumidya lang ang Elohim niya na. Versikulo 15, buhatan ninyo ang inyong mga buluhaton sulod sa unom kaadlaw apan ang ikapito adlaw sa pahulay og kini balaan. Gigahin kini alang kanako. Patyon ang magtrabaho ni anang adlaw. Joke ra ba ni mga igsoon? Kamoy mag-igo kung joke ra kini para kaninyo. Anitas 16. Kinahanglan tamdon sa katawhan sa Israel ang adlaw nga ipapahulay kay kini usaman ka kasabutan nga dayon, Bret Olam. Matod pa sa Hebreo, kasabutan nga dayon, Bret Olam. Unsa ang Shabbat mga igsoon? Kasabutan nga dayon. Unsa man ang kasabutan nga dayon? Walay katapusan. Usa kini kailhanan nga walay katapusan, bersikulo 17. Usa kini kailhanan nga walay katapusan tali kanako og sa katawhan sa Israel. So kad kaniadto mga kaigsunan, hangtod karon ang Shabbat mao ang ilhanan nga walay katapusan, kasabutan nga walay katapusan og dili mausab. Dili mausab nga kasabutan, dili mausab ngadto Domingo. Unya inyo lang ibaliwala, inyo lang yanuhon sa pag-usab ngadto Domingo. Mga igsoon, ang Biblia lig-on o gipamatud-an sa Elohim nga dili kini mausab. Kay ako ang Adonai, maoy naghimo sa langit ug sa yuta sulod sa unom ka adlaw. Og sa ikapito nga adlaw mipahulay ako og nakapahulay gayon. Munang bersikulo Exodus 31:16-17 mao na ang prayer namo kada Shabbat. Bishamru bini Israel et ha-Shabbat laasot et ha-Shabbat ledorotam beret olam binio ben bini Israel ot hili olam kishishit yami masadonai et ha-Shamayim ve et ha-Arich o bayom ha-Shebi'i Shabbat vaynafas. Muna ang mga hintil dili mag-apil-apil niini nga Shabbat kay ang mga katawhan naman sa Israel, ang mga anak naman sa Israel ang gihatagan niini. Bishamro bini Israel, busa ang mga anak sa Israel magabantay, magatamod sa adlaw nga ipapahulay. No, Bishamro bini Israel et ha-Shabbat. So, pag dili ka bini Israel, you are a Gentiles, wala kay katungod nga moapil sa Shabbat. Mga igsoon. Pero kung imong gibati nga Gentiles ka, o nga Israelita kag dugo, kay dunay vibration, o dunay luksong dugo sa imong kasing-kasing sa diyang madungog mo ang maong pagtulunan, nagpangita kas kamatuoran, kung imong gibati nga nakay dugong Hudyo, dugong Israelita, mga kaigsunan ko, angay ka magtamod sa iyang Shabbat kay mao kini ang ilhanan tali kaniya og siyang katawan nga Israel. Pero kung ikaw nagtuo gayod nga hintil kang dako og wa kay pulos nga pagkatao ay lagtagda ang iyang Shabbat, di man mamugos ang Elohim kanimo. Anhita sa Ezekiel 20:11 mga kaigsunan, gihatag ko kanila ang akong mga balaod o gipasabot ko sila niini aron tumano nila kini og sa ingon maluwa sila. O ang balaod, ang pagtuman sa sugog balaod, makapaluwa sa diay. 20:11. Versikulo 12. Dugang panini, gihatag ko usab kanila ang akong mga adlawng igpapahulay.
aron tamdo nila. Ingon nga usa ka ilhanan, tali kanako og kanila. Ipamatud-an sa Ezekiel nga ang adlang pagpahulay ang Shabbat, ilhanan tali kanako og kanila aron masayran nila nga ako ang Adonai maoy nagpili kanila. 19, laktod ta sa 19 sa Ezekiel 20. 19, ako mao ang Adonai nga inyong Elohim, tumana nga akong mga sugo. 20, og ilha nga balaan ang akong mga adlaw nga igpapahulay aron mahimo kining usa ka ilhanan tali kanako og kaninyo aron masayran ninyo nga ako mao si Adonai nga inyong Elohim. Karon mga igsuon gipakita na kanimo sa amahang langit nun unsa di ay ang iyang gihatag nga ilhanan tali sa iyang katawhan ug kaniya nga mao di ay ang pagtamod sa Shabbat ug ang pagtuman sa iyang kabubuton nga mao ang iyang mga sugo ug mga balaod nganong magdumili ka man sa pagdawat o pag-angkon ni ini nga ilhanan. Muna ko punta na kanimo, ngano magdumili ka man sa pagdawat ni ini nga ilhanan? Gusto ka ba nga ilhon nga iyang katawhan? O gusto ba nimo nga ikaw iyang abugon kay wala siya makaila kanimo? Pagpili. Hinumdumi mga igsoon nga dili ikaw ang tag-iya sa imong paglungtad karon. Og hinumdumi nga aduna kay katapusan. Kanos amang ka? Mubalik sa pagsunod siyang sugog balaod. Hinumdumi nga inihap na lang ang mga adlaw sa imong kinabuhi. Dili ikaw nagkupot sa imong kinabuhi. Hinumdumi nga doon na kay katapusan. Munang sa dili pa nimo abot ang imong katapusan, balik sa iyang Torah, balik sa original nga ngalan sa Misaya aron ka maluwas. Mga igsoon, o balik ka sa pagtamod sa iyang adlaw nga ipapahulay. Malakyas 4:4. Hinumdumi ninyo ang balaod ni Moshe nga akong alagad, ang mga tulumanon og mga sugo nga gihatag ko kaniya dito sa bukid sa Horeb aron ipatuman sa tanang katawhan sa Israel. Hinumdumi gani mga igsoon, buot ipasabot ayaw kalimti, ayaw isalikway ang iyang mga sugog balaod. Hinumdumi ninyo ang balaod ni Moshe nga akong alagad, mga tulumanon og mga sugo nga gihatag ko kaniya dito sa bukid sa Horeb aron ipatuman sa tanang katawhan sa Israel. Di mo sugot ang Adonai ang makagagahom nga amahan nga ang iyang mga sugog balaod dili mapatuman. So dalay ko ng Adonai. Matod pa sa 2 Korinto 6:2. Kay nag-ingon ang Elohim, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Elohim. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Sa takna nga nadungog nimo ang kamatuoran mga igsoon, mao kana ang takna nga gikaluy-an ka sa Elohim. Og mao kini ang takna sa kaluwasan. Dayag nga ang Biblia naghatag kanato og ilhanan, unsaon pag-ila ang iyang katawhan. Dayag nga ang Biblia naghatag kanato sa tin-aw gayod nga ilhanan sa iyang katawhan. Kung ang tao mususi lang unta ug maayo sa gisulti sa Biblia, bahin sa ilhanan siyang katawhan, bahin sa ilhanan sa katawhan sa Elohim, dili na unta ang tao magkasagsaag sa pagbalhin-balhin ug mga sikta sa tinuohan sa pagpangita sa kamatuoran. Am Yisrael kay mabuhi ang katawhan sa Elohim. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMashiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai, Matif Gideon Silva, magaingon kanyong tanan nga mulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman niini hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan. Amen. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon ang nagani sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom.